Una sa tanan, saludo sa kapulisan. Dako nga sakripisyo ang inyong giatubang. Andam mo nga mo alalay alang sa mga katawan. Andam mo disiplina para ka natong tanan. Undan di na tamang pagahe, maminaw na lang takag di raba. Lalim ni mahilayo kita sa pamilya, samtang ikaw hinanok sa pagtulog og sila. Bayaran nila minti ng kahadlok, kanang pag-istambay rani mo diha sa balay. Dako na tabang nakaayo na sa ilabay, kay kanang ilang pagtambag para ramampod nato. Dakan masubad na dayon ning problema sa ato. Kanang mo bandira imbis maupay gitagaan, gayaw-yaw na manua kay kuno daw gikulangan. Wala man gani nimo mahimo nga mangumusta. Kumusta ha ang ilang sitwasyon, kung okay ba? Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin. Salamat sa lahat ng mga frontliners natin. Salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani. Salamat sa iyo ikay aming presidente. Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin. Salamat sa lahat ng mga frontliners natin. Salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani. Salamat sa iyo ikay aming presidente. Labi na sa mga doktor nga mauli nag-asikaso sa mga pasyente nga naigo diri sa ato. Walay kahadlok nga mo ato bang sa mga tawo. Walay pakabana kung okay ba o positibo. Wala nila huna-hunaa ang mga kahadlok. Pagmahal o pagsalig ay naasa ilang utok o diba. Dili lalim ning ilang trabaho, tas kita na aras sa balay. Sige pagreklamo, siguro oras na para magtinabangay. Mamino na lang kung tanan aron sakit di na magdugay. Ana lang kagamay ang ilang mga paghangyo nganong kanang bandera dili pa may mahimo. Mamino na lang mo aron dali na mahumay problema sa Pinas. Ato masolusyonan na atay Ginoo nga andam siya muuban. Ug sa bisag usang oras di kita niya biyaan. Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin. Salamat sa lahat ng mga frontliners natin. Salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani. Salamat sa iyo ikay aming presidente. Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin. Salamat sa lahat ng mga frontliners natin. Salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani. Salamat sa iyo ikay aming presidente. Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin. Salamat sa lahat ng mga frontliners natin. Good morning, Siargao. Good morning sa tanang maabot sa atong live stream, atong mga viewers, mga ka-Siargao. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa tanang tagadapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, og sa isla sa Socorro. Maayong buntag kaninyong tanan diha. Good morning sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, ang Agusan del Norte, Surigao del Sur, ug ang isla sa Dinagat Islands. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning ug happy viewing. Padayon kita sa atong programa aron na paghatag sa mga latest nga updates alang na kaninyo mga ka-Siargao, ilabi na sa atong probinsya, sa atong rehiyon o sa atong tibuok nasud mga ka-Siargao.
Daghan ang atong mga nasubli nga mabalita karong adlaw mga kasyargaw. Ang atong programa Siargao TV News padayon nga nagserbisyo kaninyo matag alas 8 sa buntag, Lunes hangtod na sa Biyernes. Padayon kita mga kasyargaw sa atong mga balita. Good morning usab sa mga viewers nato gikan na sa Luzon, Visayas og Mindanao. Good morning kaninyong tanan, maayong buntag, magandang umaga. Ubay-ubay mga kasyargaw ang atong mga balita, ilabi na sa mga panghitabo sa adlaw-adlaw mga kasyargaw. Happy birthday mga kasyargaw sa tanang nag-birthday karon o sa tanang mga frontliners nato. Happy birthday og maayong buntag o good morning kaninyong tanan. Mayo 21 na mga kasyargaw. Huwebes karong adlaw. Karon mga kasyargaw ang headlines sa atong mga balita. Santa Monica Municipal Police Station padayon gihapon ang pagpahigayon sa Kapwa Ko Sagot Ko program. Samtang usa sa 87 o usa sa 87 ka mga estudyante nga miuli sa probinsya Surigao del Norte mi positibo sa rapid antibody test. Samtang Caraga Regional Hospital nakadawat og donasyon gikan na sa opisina ni Senador Bongo. Samtang Department of Health mihatag og giya alang na sa mga saktong PPE nga mga pagsulbuon o sulubon. Samtang Mayo 25 gideklara nga holiday. Samtang ihap sa kaso sa COVID-19 sa atong nasud kapin 13,000 na. Samtang mga OFWs nga may positibo sa COVID-19 miabot na sa 2,455. Samtang Senador Bongo o balaod nun o miduso o balaod nun alang na sa pag-intensify sa contact tracing. Samtang unang batch sa balik probinsya bagong pag-asa program sa gobyerno milarga na paingon sa Leyte. Mao kana ang mga headlines sa atong mga balita mga kasyargaw. Dili na ta maglangan mga kasyargaw atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Tibuok dapit sa Mindanao mga kasyargaw makasinati sa panalagsang pagdagom ngadto na sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pagulan kilat og pagpanalugdog
tungod sa easterlies. Adunay hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangang direksyon o gahapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan, mga kasyargaw. Ni subang ang haring adlaw ganinang alas 5:25 sa kadlawon ug mosalop kini mga kasyargaw alas 5:55 sa hapon. Wala tayo napakita na atong weather forecast sa screen mga kasyargaw kay adunay technical problem nga atong na asin natin. Apan padayong kita sa atong paghatag kaninyo ng mga latest nga information aron na masayod kamo sa mga balita sa atong tibuok nasud mga kasyargaw. Happy viewing kaninyong tanan mga kasyargaw. Shout out sa taga Socorro, maayong buntag kaninyong tanan. Good morning. Karon mga kasyargaw, ang unang katikaran sa atong mga balita. Santa Monica Municipal Police Station. Padayon, gihapon ang gipahigayon nga kapwa ko, sagot ko program. Padayon ang kapulisan sa Santa Monica alang na sa pagpanghatag og mga relief goods ngadto na sa mga kabus nato nga mga kaigsuunan dito na sa Barangay Baylan sakop sa maong munisipalidad. Kiniisip kabahin sa kapwa ko sagot ko Adapt a Family Program nga nagtumong sa pagtabang sa katawhan nga labing naapektaran ilabi na sa pagpatuman sa ECQ o GCQ. Nangunay nga mihatag sa mga relief goods si Police Staff Sergeant Helen Jane Cabalo o gani Police Chief Corporal Winston Matuga, Assistant PCR PNCO sa Santa Monica Municipal Police Station. Aduna usab sila gipahigayon nga pagpanghatag of leaflets o pagpahinumdom sa katauhan sa Santa Monica aron na sa mga balaod, mga kamanduan nga gipatuman sa atong probinsya Surigao del Norte o sa tanang munisipalidad o sa tanang sakop sa probinsya mga kasyargaw. Daghan ang gipahigayon nga programa sa atong mga kapulisan dinhi na sa isla sa Siargao ug dito na sa mainland Surigao. Ubay-ubay kining ilang pagpanghatag sa ayuda, pagpahibalo, pagpahigayon sa checkpoint, pag-contact tracing o guban pa mga kasyargao. Tang dugang nato na mga balita. Usa sa 87 ka mga estudyante nga miuli sa probinsya Surigao del Norte may positibo sa rapid antibody test. May positibo mga kasyargao sa gipahigayon nga rapid antibody test ang usa sa 87 ka mga estudyante nga miuli diri sa Surigao del Norte nga taga dire mismo mga kasyargao sa isla sa Siargao. Sumala pa nga ang maong estudyante wala nakitaan og sintomas o kini naka-quarantine karon sa Provincial Community Training Center dito na sa Badas Placer. Ang maong estudyante naka-schedule nga magpahigayon og swabbing test aron na sa RT-PCR sa Caraga Regional Hospital karong Mayo 25 adlaw nga Lunes
ning kasamtangang tuig alang nasa confirmatory test ni ini. May pahimangno karon ang Surigao del Norte Provincial Hospital nga pagasundon ang tanang protocols ilabi na sa kun mosulod sa probinsya. COVID-19 testing ipahigayon gyapon og sundon ang protocols niini og paghimo sa social distancing og wearing sa face mask o pagsulob sa mga face masks. Sa ulahing nga pahimangno sa maong ospital nga mamahimong kalma lamang kita mga kasyargaw o manghinaot kita nga ang confirmatory test nga ipahigayon mo resulta kini sa pagka negatibo. Atong iampo na mga kasyargaw nga may mo negatibo sa test o confirmatory test karong umaabot nga Lunes ang maong estudyante nga may positibo sa rapid antibody test nga gipahigayon sa atong probinsya. Atol kini sa pag-uli sa mga estudyante gikan na sa nagalain-lain lugar sa Mindanao ug sa Pilipinas paingon na dinhi sa atong probinsya Surigao del Norte. Good morning kang Bars D. Cruz. Good morning kanimo sa pag-like. Happy viewing kaninyong tanan mga kasyarga. Sa umaabot na Sabado mga kasyargaw, atong ipahigayon ang part 6 sa atong tribute online concert. Apan sa Sabado na kini mga kasyargaw tungod kay sa umaabot nga Biyernes aduna ipahigayon nga electricity interruption o electric interruption nga pagahimuon sa National Grid Corporation of the Philippines mga kasyargaw. Atong ipakita ang atong teaser para na sa atong tribute online concert for frontliners o alang na sa atong mga frontliners mga kasyargaw. Adlaw na nga Sabado. Adlaw na mga Sabado mga kasyargaw ang atong ipahigayon nga tribute online concert. Kato mga kasyargaw ang teaser nato sa atong tribute online concert sa umaabot nga Sabado mga kasyargaw. Na-move nato ini tungod sa power interruption nga mahitabo sa adlaw nga Biyernes mga kasyargaw. Alas 9 ngadto na sa
onwards, o 9 to 12 9 p.m. to 12 a.m. mga kasyargaw sa Biyernes. So i-move nato ng Sabado aron na sa taas nato na oras sa pagpahigayon sa atong online tribute concert. Please do support mga kasyargaw. Karon ang dugang nato nga mga balita mga kasyargaw. Caraga Regional Hospital nakadawat og donasyon gikan na sa opisina ni Senador Bongo. Nakadawat ang Caraga Regional Hospital og donasyon gikan na sa opisina ni Senador Chair sa Senate Committee on Health and Demography Christopher Lawrence Bongo. Nadawat sa maong ospital ang sinako nga bugas, face masks og thermal scanners. Personal mismo nga gidawat ang maong donasyon ni Caraga Regional Hospital Medical Center Chief Dr. Cheryl A. Agotinga uban ni Nurse Grace D. Platil, Supervising Administration Officer Attorney Edgar Delgado ug malasakit social worker Lou Francis P. Solana. Ang maong donasyon intended alang na sa mga frontliners sa ospital sama sa doktor, nurse, medical technologist, radiologic technologist, respiratory team, ambulance drivers og malasakit center staff mga kasyargaw. Atong makita sa screen ang pagpanghatag o ang pagdawat sa maong ospital sa mga donasyon, mga relief packs o mga bugas dinha na sa Caraga Regional Hospital. Good morning kang Jerlito Gato. Good morning kang Junel Azola Blas Dumale. Good morning og kang Bingkaychi. Good morning. Happy viewing kaninyong tanan. Sa atong horoscope karong buntaga mga kasyargaw. Sa atong horoscope karong buntaga, kini mga kasyargaw giya lamang kanato sa atong adlaw-adlaw nga panginabuhian sa atong kinabuhi. Ang Aries o zodiac sign nga Aries dunay pagbag-o sa imong personal life karon. Ang process sa orasyon meditation ang muhatag sa imong changes nahimo sa kinabuhi. Ang lucky number 11, 54, 19, 37. Ang lucky color ice blue. Sa Taurus, exciting ang mga kalisod nga ma-experience karon. All over the place ang mga misunderstanding. Lucky numbers nimo karon 34, 51, 44, 39 ug ang lucky color lime green. Sa Gemini, ang imong gahom karon gikan sa iyang abilidad nga maorderan nimo ang imong mind. Magrant ang imong wish karon. Ang lucky number 11, 31, 47, 58 ug ang lucky color grape. Sa Cancer, bag-uhon nimo ang imong personal goals. Feel mo karon ang imong new love sobra ka demanding. Kinahanglan hatagan nimo og atensyon ang imong love. Ang lucky number 29, 52, 48, 23. Ang lucky color shrimp pink. Sa Leo, great day para sa romance high. Ang energies especially sa romantic o creative expression nga mag-grant sa imong wish. Ang lucky number 53, 12, 36, 45 o ang lucky color blue.
Sa Virgo, ang mga helpful people ang muabot sa imo karon. Always think positive. Lucky number 43, 36, 52, 19. Ang lucky color raspberry violet. Sa Libra, stabilizing ang imong influence sa kauban. Daghan ka mahatagan og advice aron ma-improve ang ilang kinabuhi. Ang lucky number nimo 18, 34, 55, 26 og ang lucky color crimson red. Sa Scorpio, it's a day nga careful ka sa mga tao nga imong asikasuhon. Mostly hard to please ang people nga imong maatubang. Stretch your patience. Ang lucky number 51, 46, 32, 19 ug ang lucky color fuchsia pink. Sa Sagittarius, magamit mo ang imong charm aron ma-deal nimo ang difficult person. Makuha nimo ang goodwill og friendship. Muhatag sila og donation sa charitable cause. Ang lucky number 3513, 4254 ug ang lucky color coffee brown. Sa Capricorn, be thoughtful sa imong action. Daghan magbantay sa imong gibuhat. Malipay aron na mga happy event o sa mga happy event o ma-experience nimo kini. Ang lucky number 18, 29, 32, 51 o ang lucky color blue. Sa Aquarius, charming ka karon. Dunay childhood friend nga happy ka mga o ma-meet nimo. Doon na mo plan together. Ang lucky number 52, 23, 35, 48 ang lucky color bright yellow. Sa Pisces, ang mga answers nga imong gipangita sa imong inner self magpa-surface sa reality experience. Ang lucky number for the day 55, 21, 46 ug ang imong lucky color mga kasyargaw lightning red. Mao kana mga kasyargaw ang atong horoscope karong adlaw. Giya lamang kini mga kasyargaw aron na kita mamahimong nga maayong individual. Giya lamang kini alang na sa atong successful nga kinabuhi. Apan kita gihapon ang muhimo aron na mamahimo kita nga malambuon sa atong pang-adlaw nga kinabuhi mga ka-Siargao. Good morning Siargao, gikan na kang Yuel Nogaliza. Good morning, happy viewing kanimo Yuel. Og sa tanang viewers nato dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Sa dugang nato nga mga balita mga ka-Siargao. DOH mihatag og giya alang na sa mga saktong PPE nga paga-sulubon. Adunay nagkalain-laing mga set sa personal protective equipment alang na sa mga health workers sa nagkalain-laing lugar. Ang gobyerno nato mga ka-Siargao committed sa pagpanghatag sa sakto nga ekipo o mga sakto nga PPE aron na ma-secure ang kaluwasan o panglawas nga kahimtang sa atong mga frontliners. Sumala pa nga ang tri-age points magsulob og surgical masks. Ikaduha, ang personahe nga responsable sa pagkolekta sa respiratory specimen magsulob og goggles og face shields, surgical mask, gown og gloves. Samtang ang ikatulo, ang health worker nga magbantay sa mga anaa sa suspected confirmed case nga walay aerosol generating procedure magsulob og goggles, face shields, surgical
mask, gown, gloves. Ang ikaapat, ang health worker nga nagbantay sa mga ana sa suspected or confirmed case nga adunay aerosol generating procedure, magsulob og face shield, respiratory inhaler, apron, gown o gloves. Samtang ang mga responsable sa transporting o pagtransport sa suspected confirmed case, magsulob og goggles, face shields, surgical mask, gown o gloves. Samtang ang mga tighinlo o muhinlo, magsulob og face shield, surgical mask, gown, apron, heavy duty gloves og boots. Mao kana mga kasyargaw ang pahinumdum sa atong departamento sa Panglawas o Department of Health alang na sa sakto nga pagsulob sa PPE. Good morning kang Carl Sevillano, kang Harjeline Trogelio, good morning kaninyong tanan. Happy viewing. Samtang sa lain nato nga balita mga kasyargaw. Mayo 25, gideklara nga holiday. Gideklara nga holiday ang petsa 25 karong bulan na mga kasyargaw base na kini sa deklarasyon sa Malacañang, ingon nga pag-obserbar sa Eidil Fitir sa tibuok nasod sa Pilipinas. Pagasaulugon sa ulugon sa maong adlaw ang pagtapos sa Ramadan sa mga kaigsuonan nato nga mga Muslim. Ang maong deklarasyon base na sa Proclamation number 944 sa atong Pangulong Rodrigo Duterte mga kasyargaw. So Mayo 25 adlaw nga Lunes, karon na next week mga kasyargaw, holiday sa tibuok Pilipinas. Sama sa atong mga naandan mga kasyargaw, atong ipagawas gihapon ang mga pahinumdom sa atong gobyerno aron malikayan nato ang pagkanat sa COVID-19. Atong pagatan-awon mga kasyargaw ang pahinumdom sa atong gobyerno. Kaibigan, alam mo na ba kung anong dapat gawin upang iwasan at sugpuin ang COVID-19? Iwasang hawakan ang bibig, mata at ilong. Laging maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig sa loob ng 20 segundo. Linisin ang mga bagay na palaging hinahawakan. Kumain ng balanse at masusustansyang pagkain. Matulog ng sapat, huwag magpupuyat. Stay home. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin.
Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay, maoy usa sa pinakasimple apan pinaka-epektibong pamaagi aron dili makakalat ang virus. Pananglit, ikaw kining tuldok, timsog og baskog. Nigawas sa balay, ang wala nimo mahibaw-i, may nakahimamat kag tawo nga naay COVID-19, timan-i. Lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apan dali kaayo kining mapasa sa uban. Mahimong napasa na di ay niya ang virus nga anha nimo. Sa dihang miubos siya o mihatsing o posibleng natakdan na kay nakagunit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon, aduna kanay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanakod sa uban. Kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas sama sa ubo, sipon, paglisod og ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas. Apan makapanakod gihapon ka pag uli nimo sa balay, mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo ug lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood ug uban pang pre-existing conditions ug ang mga mabdos, hinay ug ang pagbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tawo nga hinay og immune system, mahimong makaangkon siya og seryoso nga sakit ug kinahanglan nga dad-on sa ospital. Sa padayong pagawas sa panimalay ug sa pag-adto sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod og tulo pa ka tawo. Ug sila makapanakod ug mas daghan pa. 20% sa natakdan mahimong maospital, managhan ug managhan kini samtang mikatag pa ang virus. Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalanan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahimtang, dili na maatiman. Wala nay lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna og muaksyon nga murag bit-bit na nato ang virus aron dili na kini mokalat pa sa uban. Sunda ang social distancing ug kung mahimo magpuyo kita sulod sa atong balay. Kung kinahanglan gyud nga mogawas, pirmeha ang usa ka metro nga gilayon sa ubang tawo. Kinahanglang limpyo ang atong lawas ug ang palibot. Pirming manghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig. Ug i-disinfect ang mga butang nga pirming gigunitan. Ang importante, atong mapahinayan ang pagkuyanap sa COVID-19. Aron mo gamay ang kinahanglang magpa-ospital ug makuhaan ang mga Pilipinong nagkasakit. Mahimong epektibo lamang kini kung magpermanente kita sa atong balay. Sundon ang social distancing. Usa ka gamayng sakripisyo alang sa kinabuhi sa sama natong mga Pilipino. Magtinabangay kita. Atong sugpuon ang COVID-19. Mao kato mga kasyargaw, ang padayon nato nga kampanya pagpagawas sa mga pahinumdom sa Department of Health alang na sa pagsumpo, pakigbatok sa COVID-19. Good morning, happy viewing sa tanang nagtanaw. Good morning, please do like, share sa atong page mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargaw. Senador Bongo miduso og balaudnon alang na sa pag-intensify sa contact tracing. Miduso karon mga kasyargaw og balaudnon si Senador og Senate Chair sa Health and Demography Christopher Lawrence Bongo nga mo intensify o mupakusog sa effort sa tibok nasod alang na sa disease surveillance og epidemiologic investigation. Sumala pa nga giduso ni Senadora Bongo ang Senate Bill 1528 nga mo amendar
sa Republic Act 11332 o ang mandatory reporting of notifiable disease and health events of public health concerns. Dugang pa nga ang maong balaudnon nagtumong nga mapalambo o ma-enhance ang healthcare system sa atong nasud. Ilabi na sa disease surveillance o control sama sa mas epektibo nga kapabilidad sa mas daghan nga testing o contact tracing. Mao kana mga kasyargaw ang gihimo karon nga balaudnon, gimugna karon nga balaudnon ni Senador Christopher Lawrence Bongo aron na sa pagpakusog sa atong healthcare system sa atong nasod Pilipinas, mga kasyargaw. Nindot kini nga programa o balaudnon sa atong Senador Christopher Bongo tungod kay mas mahatagan og bili ang mga healthcare systems, ang atong mga panglawas nga concerns, mga kasyargaw, pinaagi na sa maong balaudnon o ilabi na sa pag-amendar sa Republic Act 11332. Ato sa pagkatan-awon, mga kasyargaw, ang national strategy sa atong panggamhanan batok na sa COVID-19. Mao kadto mga kasyargaw ang national strategy sa atong gobyerno batok na sa COVID-19, mga kasyargaw. Happy viewing sa tanang nag-like, sa tanang ni-react og sa tanang viewers nato. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning. Happy birthday usab sa tanang nag-birthday karong adlaw. Happy birthday kaninyong tanan. Dugang katikaran sa atong mga balita, mga kasyargaw. Unang batch sa balik probinsya, bagong pag-asa program, milarga na paingon sa Leyte. Milarga na sa probinsya sa Leyte, mga kasyargaw, ang unang batch sa mi-avail sa balik probinsya bagong pag-asa program sa gobyerno kagahapong adlaw sa alas 3 sa hapon. Sumala pa nga ang maong unang batch may parehistro online aron maka-avail sa maong programa. Sumala pa nga ang tanang mo-avail sa maong programa i-accommodate gihapon sa DSWD base na kang DSWD Undersecretary Neri. Dugang pa nga human nila madawat ang mga aplikasyon online, may pahigayon-dayon sila og social preparation og assessment sa mga aplikante.
ang maong unang batch makadawat og 5,000 pesos gikan na sa DSWD o Department of Social Welfare and Development, og makadawat usab kini og transportation allowance. Samtang pag-abot niini sa probinsya sa Leyte, hatagan pa kini og food packs. Nasayran usab nga magpahigayon og assessment ang maong buhatan sa posibleng ihatag nga panginabuhian nga nagkantidad sa 15,000 pesos ingon nga kapital sa maong mga niuli sa nagkadaiyang probinsya, pinaagi na sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa program nga gipirmahan mismo sa atong presidente Rodrigo Roa Duterte. Aduna na unang batch mga kasyargaw nga gipauli sa programa nga Balik Probinsya Bagong Pag-asa mga kasyargaw. Kini nga mga tawhanan nagpuyo dito na sa Metro Manila tungod sa pagkadungog nila sa nga adunay programa mahitungod niini, dali kini nga may rehistro online aron na ma-avail sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa program, og dali nga gi-assess sa buhatan sa DSWD ang maong mga ni-avail sa maong programa, og kini kagahapong adlaw alas 3 sa hapon mga kasyargaw gipauli na kini sa Leyte. Good morning Siargao TV, good morning sab kanimo Taizamiya, og sa tanang viewers nato, good morning kaninyong tanan, sa tanang nag-react dinhi na sa atong sa atong live stream karon, ug sa tanang maabot ning live stream nato, good morning kaninyong tanan, happy birthday, happy viewing kaninyong tanan mga ka-Siargao. Mga ka-Siargao, sa tanang nagtan-aw karon ang atong online concert tribute to our frontliners mga ka-Siargao, adlaw nga Sabado ipahigayon alas 7 gihapon sa gabi, kay sa Biyernes mga ka-Siargao sa atong naandan nga schedule adunay pagahimuon nga power interruption ang National Grid Corporation of the Philippines mga ka-Siargao. So mag-adjust kita, balhin kita sa adlaw nga Sabado alas 7 gihapon sa gabi onwards mga ka-Siargao. Sa atong page naanay event natong gihimo og naanay gi-release nato nga teaser sa dugang pagbalik sa maong teaser atong tan-awon karon mga ka-Siargao. Ilabi na sa wala pa nakakita sa teaser, atong ipagawas din na sa atong programa Siargao TV News para na kamo mahibalo sa event nato karong maabot adlaw nga Sabado.
to mga kasyargaw ang teaser nato alang na sa atong ipahigayon nga tribute online concert sa adlaw nga Sabado 7 PM mga kasyargaw. Natay mga bisita nga performers gikan na sa Cagayan de Oro, New Zealand o guban pang bahin nga lugar mga kasyargaw. Dinhi mga kasyargaw, natapos na usab ang atong pag-uban-uban dinhi na sa atong programa Siargao TV News alang na sa paghatod kaninyo sa mga latest nga impormasyon aron ta masayod sa mga panghitabo sa atong isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga ug sa tibuok Pilipinas. Ilakip sab nato ang tibuok kalibutan mga kasyargaw. Ini si Kuya G, ang kuya mo na game at go na go. Moingon kaninyong tanan mga kasyargaw, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili mahiso kamod. Good morning, ingat Pilipinas.